pwede ti ka mahag. Unsa man jud ako na si Renz? Salaan mo na no. Agay, I love you, Renz. Pa, gwapo na ko ba? Gapuhan na ni mo ding uy. Bag-o magigsinina. Kinsa nagpalit na? Kay numdum ka pa? Atong nakasweldo ta ba? Gipalitan ko mama. Unya, mamisita sa ko pa ha? Pa, batay si kuya. Magmauyab-uyab. Na, ara, unsaon man ato, mao may gusto si mong kuya. Di man dyan mapugnan, pertem yung ada rito. Hello pa, napiyan na mo. Gamay pa gani, uyab-uyab na. Unya, unsaon tama na, di man dyan siya maminaw sa kuha. Aw, bulali. Ah, kasagda na lang turang. Total, dako naman na imong kuya. Pa, tama dyan na si Ara. Ah, otro po ka kuya. Adarit, budbaya kayo ka no. Tambag-tambag po ka. Aw, asa man naliwat? Sa imo ah. Diyan sa ka ba? Mamisitas ako. Na, ano may mapili ani akong anak oy. Aba, puwara ka si Nina karon uy. Charo, di sabtan. Hala, si Renz. Ay, pagwapa sa ubi. Renz, gupuhan ni mo, oy. Oh, wow, my goodness. Nama lagi na dira dyan ah. Gisundan ti ka, Renz. Gusto ti ka makita. Ha? Isundan ko ni mo? Yate surti ba? Inlove na na ka sa kuha? Di ba niingon ka, Renz? Maguyab ta isa ka minuto. Di na ko musugot, Renz. Gusto na ko, perminti na. Napatay ka sa pangkatay sa bilabay. Ah, jamingon ra ko ni. Diyan na, musugot na ko. Yate mo ning bayanan ni, uy. Unahan kayo. Di ka seryoso ho, noy. Nya, Renz, pwede ti ka mahag. Di man eh, masaligan ni. Ay, okay dyan na. Ay, salamat. Si Jan naman to, Grins. Nagkakos na karon mo. Karon no! Unsa man na dyan na, kuha mo na si Renz. Ano nang bahayot? Maana po ka dyan. Isturbo kay ka ba? Di na ko ni mo, Renz, oy. Manguyab, manday kag bayot. Diyan na! Di man may uyab, anak. Hello, Renz. Maka-discourage man ka, may pagmulakaw. Yate kayat! Ikaw inungga na na! Hello, Renz! Ipaasar ko ni mo! Ikuha na ko ni mo! I hate you, Renz! Ah, gago kayat! Karun ka! Hala, di bunal! Ah, unsay na! Salaan mo na lang! Agay, I love you, Renz. Love you, Renz. Ah! Grabe na ba yun? Wagas kong magmahal! Ta! Bunalan ka lagi! Pumuwag ka!